90% ng andam ang Department of Education Region 7 sa pagbukas sa klase sunod buwan apan double shifting. Sa junior high school, ipatuman nunot sa pagsugod na sa senior high school. Ani ang report. For the division of grade 11. Admitido ang Department of Education, DepEd Province nga mapiktuhan ang klase sa junior high school sa pagsugod na sa senior high school karong Hunyo. Gumikan kini sa kakuwang sa mga classrooms. Nasayran nga adunay mokapin sa 1,000 ka mga classrooms nga gitumong unta alang sa senior high school apan 371 pa lang niini ang nahuman. Ang 641 kasamtangan panggitukod ug ang 16 ka mga classrooms sugdan pa sa pagtukod. Gumikan nini gikaragdang mapatuman og double shifting sa klase sa mga pampublikong tunghaan sa sekundarya sa lalawigan Sugbo aron maggamit ang classroom alang sa grade 11. Kay ang target yun ani kanang classrooms ang promise sa DPWH mahuman ang mga classroom constructions on October. Karon mas gipalig-on na ginagawa ang mga school buildings, gitawag na siya nga calamity resilient school buildings. Kasamtang ang gipaubos pa usab sa training ang mga magtutudlo nga mohandle sa senior high school. Gawas sa suliran sa senior high school, 90% na matod pang andam ang mga eskwelahan sa pag-abli sa klase. Mukabat sa 28,000 ka mga bagong tinunan ang mosulod karong pagbukas sa klase. Madugang kini sa 351,000 ka mga estudyante sa elementarya ug 135,000 sa sekundarya. Alan Domingo, Balitang Bisdak.